pila man imong saging? Tag 50 ra ang sipi, boss. Kita niya pila man atanan. Di pa daw pila na tanan kaya ako na lang ng pagton. 350, boss. Alas, Papa. Kamay yun, magkuha ng bata. Mura mag-sirins. Ay nagtagda bila. Lahi naman kay nagnaong ni Rins. Tan-awar ko nagkahimtang nila oh. Bila, imata-mata ra ka ni Rins. Tara, lap! Bila, di na ko paila si Mua. Kay pobre na kay mi. Salamat kayo sa imong Papa Bila. Gipakyaw ang saging. Kapalit na dyan big bulad, anay. Pa! Pa! Asa dito, Pa? Ay, dito sa katong gitanugan ako nga saging para makakaon ka unyag sudan. Nada saging, Pa. Na ganino. Di ba nangandoy man ka nga makapalit tag sudan? O uban ni ko kay mamaligya tarog saging. Tara tara tara. Na diri. Ay tara. Unay? Prince, Unay? mauni. Oh, wow na anay hinog tagsa. Ah, halinon kay ni Rins. Ganino? Halinon kay ni. Mangi ko. Halinon kay ni dito sa baryo ron. Ganino? Ah, makapalit na dito tag sudan ani. Ganino? Sige. May tag na mo palit ani Rins. Ganino? May na lang palit na doon niya bulad. Tara. Sudah. Ah. Untura po di. Ito ang sagingan diri uy. Ganino? Pa! Pa! Taman. Alas ko sinilas, Papi. Daot na dahil kanin sinilas. Guba lang. Pikas. Ah, dako-dako ni galin ron. Palitan ka. Tara. Ay, hilak gud. Pa! Napalit ka rin eh. Gani no. Saging. Saging. Te. Saging, saging te. Ano mo palit? Bisa ka? Lamig gini ba? Bagong harvest. Ganino? Te, palit tiba-tiba. Ay, naman ko. Te. Te. Te, malulit taon mo te. Palitin taon may gani. Uy, magpalit ang niyag bulan. Te! Tani. Kalamihan yung saging nga, piyasot-piyasot. Tara rin, diretso to. Lab, pagdali na mo kay Basig. Hapon na ako, basig di na taka. Pan sa eventro nito. Sige na bilang. Lab. Suman. Yan na. Tinawa-awa. Nain na maligyan. Mga luwi kayo. Lab, ato na to, palitan na to. Luoy po ba? Sige, Lab. Pa, palitan na to. Luwi kayo sila kahimtang ba? Sige na. Lab, hutda ha. Umay na lang, magkatabang ta sa ilaha. Okay, Lab. Why problema, basta ikaw. Iya, Lab. Tara na. Tara. Hilak na rin. Boss, saging boss. Ano na? Saging lagi. Ilaw man. Ilaw. Ligam palit. Sige nga murag ko naman alakyot magiragnaw. Sige boss. Kira? May tao dia unahan. Oh, paabot ra po ni. May mahalin na ni. Sige. Kana kayo to, balik ko. Oh, sige. Boss, saging. Oh. Grabe mo mga tawa na eh. Prince, malas kita karon, murag wa gyud malit ba? Ito na natin yung sabi. Ay, boss! Boss! Saging, boss! Tapi pila man imong saging? Tag 50
tara ang sipi, boss. Pita niya, pila man na tanan. Ipa daw, pila na tanan. Kaya ako na lang huton. 350, boss. Sige, ako na lang huton. Doon na ako na. Salamat, Prince. Ay! Utang na, Salamat. Salamat. Salamat kay boss. Kwarta, ang kwarta. Kuha ang kwarta diya. Pwede na utang, boss. Basta bayaran lang nyo niya hapon. Sige, na lang hapon. Oh, sige, boss. Dala, boss. Diri na natin utang. Butang. Balik na lang mo bayad ha. Oh, salamat kay boss. Salamat kayo. Oh, salamat kay boss ha. Oh, Papalit og bugas ninyo. Pa, kamayon man kuha ng bata, mura magsirins. Ay nagtagda bila. Lahi naman kayo nagnaong ni Rins. Tanawar ko na kahimtang nila oh. Bila, gimata-mata ra ka ni Rins. Tara lab. Bila, di na ko paila si Muha. Kay pobre na kay mi. Salamat kayo sa imong papa Bila. Gipakyaw ang saging. Kapalit na jud big bulad anay. Rins. Ano pa ilag ni? Ulaw kayo. Dili na ganun. Pero sige lang. Bawi na tapon. Boss, ug ma'am, salamat kayo ha. Kay Boss. gipakyaw nimo akong saging. boss, salamat kayo, ma'am ha. Salamat kayo. Salamat kayo ha. Salamat kayo. Thank you kayo. Balik lang niya hapon ha. Ang bayad. Sige, sige. Hindi kulit na lang naman ang bayad ha. Kaya napamiato ang event ba? Salamat kayo. Prince. Tara, uli na ta. Nangurot yun, pero iutang pa. Sige, lang good. Wala rin. Kaserte. Yes! Salamat ha. Kaserte. Natagak siguro nila ni ba? Gani pa no. Pero para ni sa tuwa kay kita may nakakita. Tara, tara, paita kita, paita ta. Tara, tara.